Gibarugan sa Pre-Trial Chamber 1 sa International Criminal Court nga anaa sa saktong panglawas aron mo atubang sa iyang trial sa iyang kasong crimes against humanity si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Busag gitakda sa ICC ang confirmation of charges niini karong Pebrero. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sobra semana human nagpost og panawagan ang International Criminal Court sa mga buot mahimong witness sa ikatubang karong kaso nga crimes against humanity ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Enero 26, ni pagula og desisyon ang Pre-Trial Chamber 1 nga gitakda na nga sugdan ang kumpirmasyon kabahin sa iyang kaso karong February 23, 2026. Kinihuman migula sa medical assessment nga anaa sa maayong kahimtang sa panglawas si FPRRD para makaapil siya sa mga proseso sa korte. Tumong sa confirmation of charges nga matino kung aduna ba'y igong ebidensya sa pag-establisar og lig-ong basehan nga tuuhang gihimo sa usa ka tawo ang krimeng gipasangil batok kaniya. Una na nga nag-apela ang defense team ni FPRRD sa ICC alang sa indefinite adjournment sa proceedings. Lakip na ang hearing alang sa confirmation of charges tungod dili na matud pa fit to stand trial si FPRRD. Apan gibasura ang maong hangyo human migula sa assessment sa medical experts na gi-appoint sa ICC nga anaa sa saktong kondisyon si FPRRD aron i-exercise ang iyang procedural rights ug mutambong sa pre-trial proceedings. Sumala sa abogado ni FPRRD nga si Attorney Nicholas Kaufman, gikadismaya sa ilang kampo ang maong desisyon, diin gideny sila sa oportunidad aron ipresenta ang ilang kaugalingong medical evidence ug i-question sa korte ang contradictory findings sa mga profesional nga gipili sa mga hurado. Musumite matud pa ug apela ang depensa sa maong desisyon ug i-argue nga gideny sa due process si FPRRD. Sumala ni VP Sara Duterte tungod sa katigulanguna ni FPRRD, naglisod na kini sa paglakaw, busa nagagamit na kini og tungkod. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.